Oops, mga kaidol. Nindot ni gibalita. Gihagit ni Basti Duterte si General Torre og sinumbagay. Karon kay ni-response si General Torre, gi-interview siya sa mga media. Gihamon daw si General Torre ni Basti Duterte og suntukan. Ang tubag ni Torre, mga kaidol, mas maayo i-boxing na lang daw. Charity, kaya daghan daw na salanta sa Bagyo. Kuya mo joke ni si Torre, no? Ang delikado niya matinuod na. Yeah, basok na maglawa si Basti. Yeah, ingon pa ni General Torre, 12 rounds daw para nindot daw ang laban. Nakatanawan yung mga kaidol sa mga balita. Diba? Gitubag ni General Torre ang hamon ni Basti Duterte. Boxing na lang daw, ingon ni General Torre. Mas maayo daw i-boxing. Yang income daw sa ilang boxing, itabang daw sa nasalanta ng Bagyo. Maayo po na nga diskarte niya. Kamo, unsay may istorya ninyo ana, mga kaidol? Isa kayo malupi ka nagsumbagay, no? Nya 12 rounds? Kaabot ka na silang duha og 12 rounds nga di man na mga professional boxing. Boxer? No? So unsay masulti ninyo ana? Kana lang. Good luck.